Pa, unsa man ni pa? Si Renz ra may naitabanog. Ako wala. Unsay wala? Kita ka ni? Ala pa, dakuha na oy. Salamat ani pa. Oh. Sige na, itugpo na. Pa, may paman ka kuya pa, nilupot. Yay! Nilapot ka kuya! Renz. Kani, taas kay tugot. Mabuntagan dyan eh. Ay, salamat! May bagong tabanog si Papa! Wow, gubuhan ni Poy! Oh, dali araw na kahiring, oy. Wa pa man kay oras na tulog. Natog naman po ko. Ay, dali araw na kahiring. Oh. Sige, palitan ta kag ano, nylon, parte ng taasa na. Oo. Oh, palupan na dito. Sige pa. Tarong nga, hindi mo ba ha? Sige pa. Sige. Salamat ka ni Pa! Oh. Lipayas kong anak, oy. Yay! Ano po kayo bagong tabanog? Kabot na ni Papa! Ah, grabe man ni si Papa oy. Si Renz ra man permi gibuhatan og tabanog. Ako wala. Ato na ako si Mama be. Ma, unsa man ni ma? Si Renz ra may gibuhatan og tabanog. Ako wala. Pangutan na imong papagoy. Ay pagisog-isog kay na imong mangod oh. Samukan niyo oy. At tuwa gani imong papa dito ano. Kay di ko kabalo mo buhat ana. Pasindag nagbuhat og lain. Ug naahon ta. Ihatag unta sa ako ah. Pareha ra mamutanan oy. Si Papa man to. Ato na ko be. Paya ta. Pa, unsa man ni pa? Si Renz ra may naitabanog. Ako wala. Samukan oy. Stila ni mo, oy. Pangutana pudaan bago ka mag suko-suko. Pabuta ko dire kay na ko'y gibuhat sa imo ha. Pabuta ko dire. Bantay wala pa. Mulayas jugo dire. Unsay wala? Kita ka ni? Mas dako pa. Kunta ka Renz. Ala pa, dakuha na oy. Oh. Dakuha na pa oy. Kuha ni. Oh. Tuway ng tugot na itom. Wow. Hmm. Dakuha na pa oy. Wala ka na. Para magsabay mong Renz. Salamat ani pa. Oh. Pa, salamat ani pa ha. Oy, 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 oy. Tarungan ninyo palupad ha. Opang, salamat ani. Daya, ani oy, wala may sinay. May pamalaag. Hala, si Kuya, nagtabanog. At tugubi. Kuya, palka! Kuya, ako to po. O sige, Ara. Salamat, Kuya. Ara, paghiyapog tulo. Kaya ako nang birahon. Okay, Kuya. 1, 2, 3, go! Usa, mag-ara. Haha, may ugbok. Di ba kakabalong? Malupad, malupad. Ang ganito kang kuya ko. Malupad. Okay. Kuya, ako'y tupo, be. Sige ara, ayaw ka Renz kay mangaway na. Salamat, Kuya. Ito na. Sige, ito layo. Sige arang. Sige. Oh, sige rang, itugpo na. Sige na, Kuya, init na. Sige na, itugpo na.
Sa baryong tahimik, umaga'y ligaya. Tulad mo baliling ay isang mula. Yay! Nilapat ka, kuya! Pa, may paman ka, kuya pa. Nilupad. Ako, dili.